Sa atong unang pagbasa, gisulti ni San Pablo ang usa ka kamatuoran nga magiya nato pag determine, pag tino nga matapos na ang kalibutan, nga mobalik na ang Ginoo sa iyang gitawag og second coming. Matud pa ni San Pablo diri, ayaw mo palingla ha, nga kanang istorya nga mahapit na moabot ang Ginoo, kay ang maong adlaw, matod pa niya, dili pa mutungha or dili moabot kung dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios. Ano bang ang pag-alsa batok sa Dios? Ang katawhan mo sukol na sa Ginoo og dili pa mutungha ang taong yawanon. Gikapitalize man ni siya sa pagsuwat, the evil one, si Satanas. Una. Sa inyong paminaw karon, nialsa na ba ang kalibutan batok sa Dios? Di ayaw inang nagsugod. Nialsa na ba? Tapos ng kalibutan. Unsa may katapusang pag-alsa? Matud pa sad ni Hesus sa iyang panudlo siya mga apostoles katong nagkuyog pa sila, ingon siya, ang timailhan nga moabot na ang Anak sa Tao sama kini sa panahon ni Noah, panahon ni Lot, katong Sodom and Gomorrah. Unsa may panahon ato nga ang mga tao, matud pa ni Hesus, nagsige na concentrate sa pagkaon, panginabuhi, tukod og balay, minyo, ay kanang ang mas importante nila ang mga kalibutanon nga mga butang, nya dili na ang pagsunod, pagpaminaw og pagsunod sa Ginoo. Mao na nga ang nahitabo sa panahon ni Noe, siya na lang ug ang iyang pamilya maoy maminaw sa Ginoo. Ang tanang mga tao di naganahan. Ang ilan ang gusto mo'y matuman. Mao sa tong panahon ni Lot dito, Sodom and Gomorrah. Si Lot na lang, iyang pamilya, mao na lang maminaw sa Ginoo. The rest di na. Di karon kamo, unsa inyong mas importante? Manghatag sa inyong kwarta o magtigom? Sige, i-check inyong kwan. In relation sa kwarta, unsa man, tigom o hatag? Og hatag gani, sa ato pa, suod kas Ginoo, kay ang Ginoo ingon man ihatag ang tanan. Wa mo siya tiguma ang tanan. Unsa may mas dali ninyong buhaton ngadtos mga makasasala, masuko o mopasaylo? Na, istorya. Tiguli ro ninyo, naay nangawat sa inyong balay. Unsa man, mopasaylo mo o masuko? Ay, istoryahe. Tiguli nimo asawa ka, sakpan gini mo imong bana nga mao gipagki sa iyang kabit nga inyo ra sang maid. Unsa man ka, mopasaylo o masuko? Oh, na sugod na. Oh, na siya, mga timailhan na siya sa atong pag-alsa. Kana bang mahimutang tigpakaaron ingnon? Mo nang ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, alaot gyud mong mga Pariseo, mga leaders, mga tigtudlo sa balaod, mga tigpakaron ingnon kamo. Tingali, mao sa gisulti ni Kristo karon ato, ato mga leaders sa executive department sa gobyerno o kaha dinhi sa simbahan, kaming mga pari, obispo, ngadto Santo Papa, o kaning mga leaders sa mga religious organizations, mandated organizations, mga commissions sa simbahan nga ang naong ni argid simbahan kunuhay. Di ka mo tigpakaron ingnon, dili ka ta tigpakaron ingnon. Nga perti na tong luhod-luhod dinhi, unya dito, sige ding libak, siging libak. Mao man sa to mga Parisiyos una, matud pang Hesus, kamo kusog kay mo tuman anang balaod nga hala hatag yung 10% sa inyong tanang income. Pero giilugan ninyo sa pagkaon ang mga kabus, ang mga byuda, ang mga ilo. Ah. Ning siya ka nauntang hustisya sa tigibutang ning Hesus. Kanang pagtulunan sa balaod pananglit sa hustisya ug sa kaluoy ug sa kamatinud-anon, mao unta nay inyong buhaton. Unya iapil sa ninyo ang kanang paghatag og buhis, tithing sa simbahan, tinarong paghatag. Dili kay mura kunuhay kag mopatuman sa balaod kay ikaw mo leader, pero gasige sa di kag supak sa balaod. Example lang, kining impeachment. Hangtod karon 17 days na kuno. Nya 25 million ang gasto ana kada adlaw. Hangtod karon wa lang gyapoy klaro nga napakita nga ebidensya nga sad-an gyud ang vice presidente, nga nangurakot gyud siya, nga nang naghimo gyud siya kanang gitawag nato og grave threat nga matawag nato betrayal of public trust, kay nag-hire na gyud siya nga naay mopatay sa pangulo, siyang asawa og sa katong former speaker. Wa mapamatud eh. Ang iyang pagpangurakot kunuhay diha sa iyang confidential fund, wa gyud mapamatud eh. Unsa man na basin og inhustisya, way kaluoy og walay kamatinud-anon, basig di gina tinuod. Pero ang tinuod, nawagtangan tag trillions sa atong panudlanan gikan sa flood control hangtod sa DepEd, nga ang ato mga classrooms way ventilation, daghan kay way ventilation nga maayo, gubaon pa gyud, tuo pa gyud. Ang uban wa nagi classroom. Unya sa dihang dunay mga estudyante nga namusil, ang atong sana Usec na sa Malacañang, kanang tigsulti, tigpamaba, si sana Claire, Auntie Claire, ang gibasol ang mga maestra pa, ang mga maestra nga daan ang nag-antos sa ilang classroom, abot kay na dinhi natong pangayo in town para i-repair kanang ilang, unsay tawag anang ilang programa igsugod sa eskwelahan, mga brigada. Oh, sila pa'y magsigig solicit anang ilang mga facilities sama anang TV, ana pailis in town sa ilang mga salog nga nangabuslot-buslot na ang mga vinyl, hastang panagsar kay na tiles. Nya ang kanang mga lingkuran ng gubaon, mga blackboard nga gubaon, ang mga maestra pa mo ay mo solicit. Nya naapay klase nga purting daghan ng estudyante, 50 ngadto 60 kabuk, maghuot anang gamay kay classroom, purting inita. Unya mao pay pasanginlan ang mga maestra nga nagturo kuno, minsan nagturo sa mga estudyante sa pagkawalang modo, sa ato pa na din Cebuano, pagkaway batasan. Ang grabiha, kuwang gani sa sweldo ang maestra. Namatay na lang ang usa ka maestra nga hapit mo 40 ka tuig nga nagsigtudlo, utang lang gyapon mo naputos sa iyang kinabuhi. Wa gani kapalit og house and lot. Nya, mao pay basolon, nya kadaghan sa mga nangahimong engineer, nangahimong sila, apil na si Usec Claire. Niagi na siya sa pag-atiman sa maestra, hasta kunong iyang mama, maestra na. Mao pa may pasanginlan. Pagkadako sa gitawag natog factors nga mo'y hinungdan nganong nahitabo tong pagpamusil. Nalipay ko kay naay daghang mga vloggers diha, nasa mga maestra, may kay nila pagka-explain, convince baya ko na sa akong paminaw nila ba, ang una gyung gibasol og questionon ang mga ginikanan. Bisan sa atong simbahan, gitudlo gina, the first catechist are the parents. The first catechist. Nya, og ingnon sad ngadto sa ila sad sa education, ang unang guro or the first teacher are the parents. Adto sa ka psychology, ningon sa psychology, og unsay na experience sa bata gikan sa tiyan hangtod mga 7 years old, mao na nay iya unyang mahimong batasan. Nya kinsa may gaatiman sa bata gikan sa tiyan hangtod mga 7 years old? Parents. Ana pamalandong mo mga parents mo na sa atong simbahan gidili ang premarital sex o kanang pagpuyo-puyo nga maghimog bata way kasal, ngano man timaan kana sa pagka-irresponsable, tigpakaaron ingnon gasigig ingon-ingon, "I love you, I love you," nya tinukhangay dayon, nya di day ka maong mo atiman sa mga anak. Irresponsable di ay. Wa sa nay kalainan sa ato mga politicians nga nagsigig ingon, "Unity team, unity team, kailangan tayo magkaisa, magkaisa, unity team, unity team." Mao to iyang pangandoy og panghambog niadtong panahos eleksyon. Wa dangatig usa ka tuig, ang iyang unity team nabungkag na. Ang iyang 20 ang kilo nga bugas, hangtod karon wa lang gyapon mahitabo. Ang iyang 5,500 ka mga flood control, sige lang gyapong baha, pero siging gawas kwarta, perting dagko ang kwarta. Natakdan sang iyang mga sekretary, kaning secretary sa DPWH, kadungog ko atong sang adlaw, atong niaging mga semana, ingon siya nga ang ato kunong EDSA, iya jud kunong gipa-espalto og kanang perting lig-una nga espalto nga para mura kuno kana bang sa airport ba, aron di kuno magkalubak-lubak ni baha og maayo karos Manila. Uy, nagatangtang mga espalto, nangahilis man dayon. Nag mura-mura pa siya to, kanang mura-mura ka ang sanan sa Tagalog, kanang mura malikas pa, sige pagpamalikas pagtig pa karon ingnon nga nang ilang impeachment. Ay sus, nangita matod pa diri ni Kristo, "Salaon ninyo ang lagong sa inyong ilimnon apan gilamoy ninyo ang kamilyo." Unsa man na nga pasumbingay ni Kristo nga kunuhay mangita mo aning gamay kaayong depekto, confidential fund sa Vice Presidente nga 125 million, mao man gini original nilang gi-accuse, puno-punuan naman lang na nila. Haron kunuhay inyo yung husayon kaning kinsa ning mga Piattos, kinsa ning mga uban pa diyang mga ngan. Pero wa na imbestigahi ang trillions nga nawa sa flood control, sa PhilHealth, sa DepEd ug uban pang mga departamento sa gobyerno. Mao to'y kamilyo. Kaning 125,000 lagong rana, lamya na lana, gamay na. Katong kamilyo. Be, lingya imong tupad. Ing na, hain imong lamyon, lagong o kamilyo. Ing na. Huot na si imong tunlan eh. Mo nang, matod pas Tagalog, hindi natin masikmura ang kanilang mga ginagawa. Hindi natin masikmura. Kay kitang mga taong bayan, kakita man ta unsay gamay, unsay dako. Di mo kamo mo determine unsay gamay, unsay dako. Hoy. Oh, pananglitan ron. Naa didtoy kandilaan nga nisilaob. Kandilaan ba? Kana bang dagkutanan? Oh, ang iyang butangan ana ni silaob ang kayo. Nya paglingi nimo sa kumbinto, ni silaob sad, hay may imong tabangon. Ang kumbinto nga nasunog o katong kandilaan nga ni silaob? Og tarong ka nga tao, unaha tong kumbinto. Kay dako tong sunuga. Nya nganong ari man ka mag-concentrate sa confidential fund nga 125 million nga wa pa gani klaro, di mo manong gibiyaan tong flood control? Gibiyaan man to nimo mga gold nga gipamaligya nga porting dagko, billion-billion to. Kadtong mga nangawa sa PhilHealth, kadtong nangawa diha sa atong mga bangko, gikan sa Land Bank ngadto sa PDIC, ngadto sa uban pang SSS, nangawa man tong mga kwarta, dagko man to kayong gihisgutan. Nganong wa man na nimong pangitaa? Kadtong Maharlika Fund, billion-billion man to, ngano wa man na imbestigahe? Mao na hapit na tingali moalsa ang tibuok kalibutan batok sa Ginoo. Nya in relations Pilipinas, basig hapit na ta moalsa. Nya unsa may buhaton aron ipakita nato nga di pa ta angayan tapuson? Kamu ba kay din mo sa solusyon? In relation din sa ato simbahan, sugod magyud kuno ta sa atong tugkaran, atong puy-an ang hustisya, ang kaluoy ug ang kamatinud-anon. Unsa may hustisya dinhi sa atong simbahan? Nang atong simbahan naay panginahanglan nya way kwarta. Kitang mga pobre nga sakop sa simbahan, atong ihatag ang atong ginagmay og dinagkong tampo pinaagi aning slots og kaning raffle tickets. O, di ba? Lingay mong tupad. Ina gusto na ka matapos ang kalibutan? O gusto ka matapos ang kalibutan, ayaw palit og slot na gyud. Nya tamaya, tamaya ba? Si paligyag slot siya, no, si ligya. Raffle ticket, raffle ticket. Sige, tamaya nagmaayo. Nya tiguma gyud imong kwarta aron mapariha kadtong taga Sodom and Gomorrah, mapariha kadtong panahon ni Noe, mapariha kas mga Pariseo og mga kuan nga ang kwarta gyud importante nila, nga ang Ginoo ilang gipalit og kwarta. Si Judas sad importante kay niyang kwarta, mao tong nahimo siyang taksil or mabudhion sa Ginoo. Mao man ang mga tigpakaron ingnon, ang gisulti nila karon dili mao ang ilang buhaton. Kaning atong gobyerno, so ingon walang impeachment, no? Kaduha na no nag-impeachment. Hindi tayo sumang-ayon sa mga dayuhan na korte. O karon ta gisigi gamit ang ICC nga warrant. Di ba? Mga igsoon, unsaon paglikay sa pagka tigpakaron ingnon, mao ang pag-angkon sa atong mga sala. Muna dinhi sa simbahan ang mag-una gid natong ingon, Ginoo, kaluy-i kami. Angkono nato nga kita makaluluoy. Lingay mong tupad ning naayaw na pamasangil. Naay na pagsig pamasangil. Maliwat ka anang Yossi Castro. Nga hapit na lang tanan nga mahitabo nga bati sa atong nasod, sigig pasangil. Nya ang kasagaran paborito kay diyang pasanginlan, Duterte's group, Duterte naay shooting, Duterte lang gyapon, naay flooding, Duterte, naay dagko kay mga wa nga kwarta, Duterte. Ana pulos lang Duterte pasanginlan. Kuy ilig kita mamasangil ba? Di ba kana mga banang mga buangon ipasangil sa asawa? Nganong nangabit man ka? Saon sa nang asawa nako way ligo. Ligo-ligo, sa ganahan na. Yaw-yawan pa kay tanan, baho pa kay baba. Adto si atong humot, mamasangil ba? Bisag ang asawa nganong sige man sad kag yaw-yaw, ingon niya, ang sa di ka magyaw palahubog kay ng animal dako. Perti pagtapulana, nya mo pa yung sus, di jud kasaligan. Sayop kog pili anong buang-buang we. Ipasangil gyapon. Nganong sige magkagpamalikas, nganong kusmod magkikagnaw, ang kana ako mga anak perti badungon na gahi kay mga o. Oh, pasangil gyapon. Buangon gyud ka. Ang kuna. Nganong nag-away mamos imong silingan, ang sa di ka mag-away pa din nga gikural mga among agianan. Nya, o kuralon din nyo agianan, makig-away gid ay ka. Pwede ra man gid ang mubalhin kag puyo. Di ba? Ihatag lang ng imong yuta. Ngano makig-away man gyud ka? "Pader, magsige gyud mig away sa akong bana." Nganong mag-away man mo? Nga ang sad, pader, nga supakon man gid niya ang ako mga plano. Adi ayaw supak aron di mo mag-away. Simple ra na. Papa bitas una, Papa si Birob, latuson tong mama kay iapil na mo. Si Papa di ba sukol? Di man sambaliban, magpalatos raman. Nya, sigihan pagdamag-damag ni mama. Ingon mama, "Sige, sukmaga ko, buang ka, sukmaga." Nganlan pagbuang ang wa mo sukol. "Dako mo kaglawas, dako mo kaglawas. Sukmaga ko, sukmaga ko." Papa, maingon ra gyud, "Ay sus, kaisog gyud nimo." Itukod tukod-tukuran lagi yung papas mama. Damag-damag. "Ay sus, kaisog nimo." Kadungog pa ko usahay sa mga amigong papa, maingon, "Patilaw ra nag usa ka kumo ng asawa nimo, hilom ko na." Ana. Ah, ang tubag ra sang papa, mao ra sa iyang tubag nga rin namo. "Wa man na nako pangasawa para sukmagon." Sana all. Di ba? Muna, ako sa ingon sila, "Sige kag himo anang project, gakapoy-kapoy lang ka ana. Nya humas imong project, dili ka makahigda. Ay, kumbinto nimong gihimo dito ay wa sa ka kahigda. Gidap kag utang hantod karon." Ako, "Wa man sa ko magbuhat ana para akong higdaan." Ah, basin bag matakdan kong papa. Sa unya karon diha Compostela, sige na sa ka project, sige project. Unya kapoy kay imong lawas, wa na kay time para nimo. Nako, wa man sa ko kapuya ani mga project ka, nalingaw man ko kay nahigugma man ko sa taga Compostela. Ah. Ing na dayon, hinaot unta dili ka tigpakaaron ingnon. Mao na kamo kita ayaw pagpakaron ingnon nga wa kay kwarta, naa man jud kay 100 diha, naa man jud kay 200, ipalit na na, ipalit na na. Ayaw pag ingon wa wa wa, basig nagpakaron ingnon lang ka na tapuson jud kas Ginoo ba, kay gusto sa Ginoo matinud-anon ta. Moingon kitang wa wa, moingon kitang naa naa. Nabe katapusang pangutana, naa gyud mo'y 100? Wa. Naa mo'y 200? Wa. Nindog ta.